Nakabsan siyang kinabuhi ang 44 anyos nga lalaking nakigpinusilay sa mga sakop sa San Fernando Police nga mudakop unta niya tungod sa kasong pagpusil patay. Samtang patay usab ang mekaniko sa pagpamusil sa Bantayan Island. Si Femery dumabok sa report. Nakalas ang 44 anyos nga lalaki human nakigpinusilay sa mga sakop sa San Fernando Police atol sa hot pursuit operation gikan alas 11 sa buntag hangtod na sa alas 4 sa hapon nitong Sabado, March 21. Gitumbok si alias J nga mipusil patay ni alias Emilio, 46 anyos, nga nagmotorsiklong na maligya og fruit salad pasado alas 9 niadtong Sabado sa buntag dito sa sitio Bulok-Bulok, Barangay Sangat, lungsod sa San Fernando. Gidudahan niyang asit sa kapulisan ng biktima. Nahimutang ang panimay sa suspitsado pipila ka metro gikan sa crime scene. Matod sa hepe sa San Fernando Municipal Police Station, nga giawag ang suspitsado nga mutahan pasado alas 11 nitong Sabado sa buntag. Apan inay nga mosanong sa hangyo sa kapulisan, misukol na hinuon kini sa mga sakop sa San Fernando Police, lakip na sa mga silingang kapulisan sa City of Naga ug Carcar City ug sa Regional Mobile Force Battalion. Gingong may mga long firearm ug pipila ka mga armas ang napatay nga suspitsado. Sa sinukliay sa mga bala, kalit lang ni sila ob ang balay sa suspect. Ug napusilan kini dihang misuway kini pagbiya sa dapit. Gisuta pa ang hinungdan sa pagkasunog. Samdan siyang tuong bukto ng usa sa mga pulis nga niresponde, apan nanaan na sa luwas nga kahimtang. Gitumbok usab si alias J nga suspect sa pagpatay sa usa ka barangay kapitan sa Dakbayan ni adtong 2010. Ug pagpusil patay sa anak sa kanhi mayor sa Carcar City ni adtong 2012. Ug napriso usab kini ni adtong 2017 tungod sa kaso sa illegal nga drogas o di lisensyadong armas. Yan, nakastorya po nako ang anak niya karon, gitawagan gid niya during atong negotiation na mo, nananghid na daw, nag-I love you na yan, nananghid upuan ba, kanang di siya mo surrender daw.